Uy, sa kuang ba? Alangan, kasi YouTuber siya, YouTuber. Ingon lang ko. Naginay, Subscribe lagi to marang. Daday's Vlog Gitagaan from naman ang Bisaya. ugmarang. Good morning, sisters and brothers. Good morning, Father. It's lovely to see you back after a long time being away from the assembly. In this class, we invite you to pray particularly for our brothers and sisters who cannot come and join us for the celebration. We pray that they can receive the sacramental mystery as a representative of the church gathers this morning. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters, there were moments in our lives when we neglect to open ourselves to the promptings of God, putting new things before us. We reject how to be obedient to His new ways. And with that also we reject His love, abiding with us, to help us confront the challenges of our lives. To those moments, let us ask Him to forgive us, heal us, and restore us to our original justice. So let's therefore admit our failings as we stand. I confess. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. You are sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Glory to God. Glory to God. Glory to God in the highest, and on earth peace on earth, peace to people of good will. We praise you. We bless you, we adore you, we glorify you, we give thanks for your great glory, Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son,
Let us pray. O God, who have prepared for those who love you good things which no eye can see, fill our hearts, we pray, with the warmth of your love, so that loving you in all things and above all things, Bakit naman? we may attain your promises, Bakit? which surpass every human desire. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated for the liturgy of the word. Opo kayo. Hey guys, umanag yun ang misa guys. Ano ni? Na ang view guys. Likod. Gamay na kayong tao guys. Gamay kayong tao guys. Walay tao guys no. Ano ang sawain? Ay nakaw guys. Tagsa-tagsa na ang tao guys. Ito Manila po ay. Saan? Catalina guys oh. Anong view sa Catalina guys? Sa shrine guys raw. Ngayon kayo no. Wala na, biyaan na may service guys. Sa.
ka maanhi sa mga tanom-tanom. Bata Jack. Isa-isa mo, Jack. Oh, maglista ang mga bata, musulod. Oh, maglista dahil siguro. Oo, lista na lang. Asa mo ka mo ano entrance? Susunod ka dito ba? Tanaw ka sa mga kaang. Lista mo kaya. Lista mo dahil, oh. Hindi pwede siguro mga bata. Ano daw? Kali, bulak mo. Oh, naman ko na. Ako man na, bumbil man na siya. Bumbil. Tanong na ito. Pwede ka? Buda, punta na daw, Jack. Wala ka lang ito ng lista. Opo gani, Jack, lamutan na. Yung po kayo mga bulak-bulak, guys. Ha? Adili? Pwede. Ay, pwede. Adili tayo na. Tara, iwatay payong mo, kira. Oh, may ulundungan man ta. Ako na mawag sa'yo, kumulit ko. Ay, kontay mo. Lamutan na pa mi, guys. So, kuan. Sana po hindi pumasok baby. Kasi masyadong na lang kita. Bilin mang good me. Wala ka ni kaang, oh. Ay, bata. Ayaw mo painit, Jack. Dito lang ka ako langgam. Dito, niyo sanitizer. Peebles, pila din peebles. Sanitizer man tayo dito. Ito, oh. Ito tayo dito. Kani, oh. Sila din ni. Tayo nana. Gwapo ni Sula. Wala na yun. Ay, huwag maghawak-hawak. Huwag maghawak. Kaang. Asa ang tagiya din? Long street. Ha? Ah, kaang din yan. Cute yung mga cute. Oh, hali. Nood kayo, nood kayo. Wala yung tuyan-tuyan tapos may upuan. Anong bulak-bulak? Wala. Pilang na. Ano siya ma'am? Tag... Saan siya plastic, no? Oo, ano siya ma'am? Self-watering ni siya ma'am. So, pila po? Kini siya ma'am 75. Kang gamay? Nami Kana? 200. Oh, 280 ning dako. ito. Magani, gwapo ang tuwan. Ah, kini dam nani siya plato ra tag 250. Kani? Kana siya dam tag 280 nami 350 dako. Self-watering. Kaning nani? 75. Ha? 75. 75? Nagpilay mo yung ano? Saan ko ba? Ang isa ka po? Quinty do. Diba? Ang gigamit na BBC5 lang. Ang bunga-bunga, guys. Yung kayo, guys. Ha? Bayabas nga gagmais, guys. Ha? Ano naman, may pagkainan pala dito.
May pagkainan. Guys, oh, Mayana na guys. Pamilya sa Mayana. Day na ma. Sige, malakaw sa amin guys kay ito, mga bata guys. Gamba yan na. Muka, oy. Natulong siguro na. Ha? Nagais yan. Hindi na. Lukoy sa kuang-kuan ba? Tag-ingon. Alangan, kasi YouTuber siya, YouTuber. Ingon lang ko. Lalagin na, Subscribe hindi to marang. Daday's Vlog. Ito saan naman ang Bisaya. ukog marang. And pillows. Nadalahon din nato ni. Ngaon din tagmarang. Butang sa nato di malimtan na. Mana sa kayong tubig? Mana na din siya, mana siya deliver. Kasi naluoy siya sa ato There's a old Click the button and subscribe to my Lola. Apa guys, oh? Tabang yung bibig. Saang. Nakakuha miskin Hasan, ana naning has mo niya. Dagko kaayo. Abangay kinhasan. Sa hunasan ba? May sikuan di ay. Ngaron daw nga oras na mag-jogging daw sila si sikuan ba? Nagkuan siya itong birthday ni Nini. Nag-greet siya. Nag-unsa ka? Nining. Sikuan si ano ito ni Ilin. Dito sa Hong Kong ganit Jong. Nag-unsa ka? Happy birthday ni. Sikuan good bing kuan ni Ilin isuon. Hong Kong ka. Jogging ko. Pag mag-jogging, manira sa bugta. Manira ng kaiso. Jaro, oo. Kung nakadal sa Blandan ba yung, umita pa daw siya si Lupin. Ano ba? Manira sa game, hindi nanginas daw dito sa kuan. Yeah. Ni pasad lang daw ang ninasun sa kilid daw dito sa bye-bye. Manira sa inaani, oh. Ano nilagay sa ani-ani? Nagko kayo sa ang. Ay, dahil sa mga taga-pikit. Naku, kakaugsaan no. Huwag sa ang sa pikit, nakani ko sa ligwasan. Ligwasan Mars, dito dagang pusaang. Gold ka alcohol. Pag tinaon dito sa mga saang sa ligwasan, kuhan siguro. Dagat mo eh. Gasolina. Gold alcohol. Kuhitan yun, wala ikuan. Ano may kukuhit? Nga naman ikuhit sa taang guys, oh. Tukog sa kuhan ganit, ganang para dili maarpiril kay ma, kung ano naman tama, titanus kani kay hindi man tama titanus ani. Naman ni buongon. Tunok sa buongon. Muna siya. Naka-ideya sad ba? Nga kuan. Ang kardiro eh. Cut this Wala po kayo music vibes dito sa murang nasa restaurant. restaurant. Itudlo. Nasa Chico's Bar. Hi! Itong sa Chico's Bar, gang. Numdum
ka, kanta ka sa Chico's Bar. Una ang tugtog. Nagbuka ani, uy! Kasi pa kunon ani. Dang, lukot ang unod yung wapa ni magikuha, oh. Apa? No? Wala. Shout out daw diya sa Dubai. Ang akong anak, trabaho diya sa Dubai. Katabang ng taon siya diya, pero may man ang iyang amo. Ano lagi itong tugtog? Kasi Chico's Bar. Ma-remember mo na tugtog ha? Wala man ang Chico's Bar kay COVID man. Hindi na tas balay mag-Chico's. Udah ditulog ko gano'n. Tao na dong. Ano na to? Turut na gani. Oh, bukog. Parang guys. gapon. Nung pag ako ang casualty. Dala, dala. Dala. Wait, dami na nun. Kaon pa na pa may prito. Hari guys, sir. Ano? Ipakita na ka na. Ipakita na ka. Ayun na. Ano ka? Ipakita na ka. Ah, ano naman din. Ano yun? Ay, iyan mo na to, dara ba? Ano, hindi. Okay. Apa guys, oh? Tabang yung bibig. Hi guys. Hapit na nalubat ng kuwan guys. Nilamian magkaon. Pagpiling man ako namin sa Chico's. Hi! Yabanging! Napang tugtog ba? Yucks! Man, damn it! Yucks! Wala na sila ng gawas din. Gawas ka na. Surrender namin sa kakauban. Tataan na kayo. Madira. Ikaw. Don't dislap. Tet. Lula na lang. Mutet. Ano yung ulong? Ay! Tambok siya. F, F, M, I. Yata doon na si Umay. Uy. Wala na. Ako ito. Ako tigkuhit. Ako tigkuha. Ayan. Ako tigpangita din. Malobat na ni 10% guys. Yap na naman guys. Lubat na habit. Uy! Nakuhit na ko! Ay, bagay kung di ka mukhaon. Dero? Kaya nga lang mo. Guys, iptis guys. Yo! Igo! Katis sa... Putol. Yarama. Ay, pakita sa... Tama na! Hindi ko kahurot. Tama na. Hindi ang itong banib. Wala, ninaputol. Tama na. Pagpaabot na lang may kalubaton guys. Ay, walang mapalong na. Babayan na lang daan. Kaya di may katsar, kaya gilamian man buyag. Nakawid ako kayo doon.
Mag-heart-heart. Doon na iyahang ko ang basa. Saang na guys. Pero kani ano siya, ano? Sa Singapore, akong gana sa Ako na lang Singapore, pala sa nabilin. tumurog ni punuan dir. Inom lang ang coke mo. Ah, mana? Dua ka botil. Tingnan. Napadyan may hakik guys. Oh. I-mold. Napadyan may suman guys. So, Sa, wala may sa pikit guys. Naapi hapon may suman taga-buntag. Naamay magsigig suroy diri nga. Iguwang guys oh. Suman. Sa ini magsuman dara sa ka. Nasa Amerika karon, naaro sa Canada. Suman daghan diri adlaw-adlaw buntag kawon ka suman. Nandi ko mahidlaw sa suman kay taga-adlaw na sungkol na eh. Kanina, pudi pa na. Budbud ay budbud. dir kuwiti nang lalong ka dir. Namukaw na ang budbud diri. Wala na mo sila nga nag-negosyo na taong. Sa punsa na yung pang anong budbud. Isda, ligya nila. Pero kani guys, amo nang gikinhas guys, ako ang kinhasan. Wala, puno sa ta playa. Di pa sa kuan kay. Lapit sa Queensland, kay tambok-tambok dito ba? Kani dir siya mo dikawasan. Ano ka naman there, David? Hindi na ko. Ano din siya? Ilugitan ro ko na tita. Nga nabilin? Ano siya ba? Magiging. Wala na bulan. Ano, nabulan. Hindi na ko electric pan. Kani po daw na ah. Ito si Luno. Oy, napaulan na ka na! Na nila. Ulan na po ay. Yeah. Ulan doon. Nagpaulan dyan. Ay, magkano lang yan, di makita ang beauty. Na po dito doon. Ulanan dito ba? Yan. Oh, naulanan. Very good. Ay, ganahan, magkano sa paulanan good. Congratulations na Lolo. Shout out naulanan. Ganahan dyan siyang paulan. Ara si Boy Ulan. Naulanan ka? Oo, walang kalo. Nakita na ko. Dugay kay siya, gipan lahat pa ni mga sakyanan. Dala pa ni bangko. Isod na yun. Hindi oh, dami mga sulubang kat pa. Martilyo ilo lang Bukat di. pa dyan na siya, nabas yun. Ha? Ayun na lang eh. Si Lolo Ang lagi. nga ka na, wama na dyan, nakuha dyan. Sir, tanong mo din. O, nakuha ka ng naaman dyan, dapit. Dito, gahit yung bukol o ngipon ni Ay, Lolo. nakuha na din yun. Nakuha na yun. Nakuha na na, basagaan. Ano dyan ang nanakuha kami kanina? Ibalik ang nakuha. Kanina na. Ano na? Kaya wala mo function na signal. Ay, nasa function man. Kaya yun ako tawag ako. Oh, brightan tita di Roy. Nakuha naman to ang bayar. Ito, yun si kuha ka, tunod. Wala na. Ay, balik ang wala tunod eh. Ano yung bugat? Wala. Bugat din. Wala. Bugat. Ano sir? Kani wala. Wala. Ano yung kanay sa po? Kana na ah. Wala na eh. Kaangay. Normal. Kanina ah. Inom ka tubig pa. Wala Ulanan na ka. naulanan lang ka. Lo, asin og tubig. Kanina pa. Asin, Inom og ko eh. tubig. Kaya minum ko sa inok. Lo, asa ka gikan na ning ice lo? Sa isda. Wala ko ngayon tugtog oh. Paano naman ginagayos para di Pwede madami? galitan. Ayaw, uy. Isda na nga. Murag katong Kasi salida. wala isang sa bagong mo. Murag katong salida Nasa? gabi. Murag katong salida gabi iba na nahuman lang. Di ko good. Saan ka salida? Pangot. Kalit na kauman, lingo.
May na kung mag-date na sila. Patanan ako ng litra naman nagawas. Humana di ay. Ayun kayo. Ano ito sa lidaha to? Nadyo ina sa salida ka ng... Ha? Ipatulaan ni mo? Ang magbuhat ko ginamos. Nadyo ina na ba na ka ng salida gani na inana? Buhat ko ginamos guys. Kaya naka sapyaw ni sapa gani ha. Tugnos. Dapin sapa. Akong ginamos to guys. Kami kay kung ginamos. Kablo kay kung ginamos. Ano malubat na? Lubat na? Oh, Diba? perfect na. Ay, raba na lang guys. Ikat na nil. Nagugasog kamot. Mamugad na dito yung ikuan na. Magawa kong kamutong. Magbabay sa dala. See you on next vlog. Bye. Tsaka, sulit ang kalinan guys. Ito sa aming napalit nga po guys. Ito sa sinyahan. Hit the button and subscribe to my Lola. Hi. Ang pala siya ni Candy. Gano'n mo ng TikTok. Sige, busy kayo guys. Oh. Nagbuhat may ani oh. Sige, kabutuhan! Sige, kabutuhan guys. Hi guys, good morning, good afternoon, and all good. Mga Birthday ni Georgie! nakasunod na dito nakakanin na po ko guys, kay birthday sa akong apo. Isang birthday ron? Birthday ni Georgie! Sister ko. Sister mo, birthday mo ngayon? Ha? Sige daw, hi daw ka. Sige daw. Hoy, bakit? Nagkaon pa daw siya ng candy. Hi. Nagkaon pa daw siya ng candy. Gano'n mo ng TikTok. Sige, busy kayo guys. Oh. Nagbuhat may ani oh. Sige, kabutuhan! Sige, kabutuhan! Sige, kabutuhan guys. Lahat pa doon sa Juan. Gusto ko sangko niyo? Ay, pa doon niya. Okay, sangko. Grass, mango na siya. Ano guys, isang kung saan lang style, ani kay gusto man yun na ay balon-balon guys. Kuyawan lagi ka guys. Ayaw, lagi George. Di na, tara ang ka-birthday guys oh. Sige na. Tabang-tabang. Gusto siya na maraming balon. Anong gusto mo? Maraming balon? Atay. Oh, tingnan mo. Ang gusto mo balon? Ala. Para guys, oh. Sana lang kung sa style, ani. Okay. Para lang malingaw ba? Malingaw ang mga apo. Ready? Malingaw ang mga apo kay i-hire ko guys mag aning balon nila. Wala yung mama diri. Guys, mag-swimming pool kami mamaya. I-vlog kami. I-vlog mo. Akin na lang eh. Ang pink. Pink. Ang pink yan. Sino sa akin? Ay, siya. Harapin ko. Wala ko yung sinaganan. Oh. Harapin ko. Oh, pink ko. Marami na pink. Yung blacklist. Oh, kanan. Tingnan mo ako. Oo. Ayan, mamaya na. Oo. Say hi guys. Sige na. Hi! Uy! Meron akong challenge! Dapat ilaban Ang sana lang niya. Sumpay-sumpay na ako kay. Apoy kayo. Nanay kay gunting. Ay, iyong. Nitusok. Kaya na ko ito ditusok. Nagdaman yung bago mga. Oh, daga na kayo. Oh.
everyone. Ayaw. Kuyawan, paani ba? I've been reading books of gold, the legends and the Okay, myths. kanta daw. Hercules and his foot, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I was in myself on one of these, but she said, where she wanna go? She I'm not looking for somebody with some superpower. Uniform. Sure not to go. Kanta daw, kanta. Happy birthday! Sige na. Sige na, kami na, Beth. Ano na sa birthday? Gina, birthday ko ngayon, sabi na. Hi! Sige na, sige na. Ako lagi ng kantahan na. Kasi na. Ay. Hi! Sabi, ano, sama ng tail ko. Yan, abot. Okay lang yung first, mag-wash laman niya, na-wash. Ayaw! Lola, nalagi, palagi ko nasaktan si Georgie. Nadagma diya ilang ano, nadagma diya. Ano nasabi? Kasi, Sabi lagi katubag. wala man kasi ito, kasi sige siya, Lola, sige siya, kasakit ba kay, sige siya kadagma diya, katagma Kasi kasakit. Mali. Dagma. Kasama. Ay, nag-comment dong. Ilong. Kasama. Yung heart, no? Ano ang heartbeat? Ano pala di nakit? Ano ang heartbeat? Ano? Dong, ayabo dong. Kanis Alvin, buliyagong tayo ba? Ikaw na lang. Ano tayo mag-uwi si Daddy? May binili pa doon. Magbayad pa ng swimming pool na. Bakit na ano na ba yung swimming pool niya? Buslot? Buslot ka, Georgine? Oo. Hindi ka pala. Hindi. Edit lang dito. Pero makaligo kayo ngayon. Nag ano man si Daddy? Nag-grocery, Nabili? hanap ng gift, Anak lang bandi. Ano na? Big ba di ay? Big ba? Ito na di. Ano minampare? Ang unod nito sa unod. Buko. Buko. Ito sa bari. Bakit Uy, kung dili ko na kapulang yung sabad, may ngani yung black. Ay, oo! Black niyo, may ngani na. Mahimo na siya panit. O di naman siya tanggalon. Ang dugo mo ito, may ko prahidi dahil may ngana na sa tilo, parehas kanya. Ha? Ligaw sa panit, ligaw sa pari. Dako ko. Ano ba kami yun? Tukman? Yung ako nakatag sa humbong kayo dili kasi kaya tigat. Wala, bantay na ko yung team. Hindi nagyan na. Hindi ko na matay yung team. Tapos ko yan. Naginok to po siya. Yan, ako may nakakita ka na nagdug. Yan, nagdug. Yan, mura na yun. Nanay O. Ano, nagdug. Nanay O. Nanay dug O.
Alam mo lang, alam mo yung... Oh! Wala gani sa kabalo. Ano mo, BK? Tukotok. Kabalo ka, BK? Kaya makakok, be. Zillion Kids. Kaya na makakok. Ah, wala ni. Mali, naon, swipe. Hello, mama. Hello, nasama si George. Oh, wag ng laba, Macdo. Hi. Riam, si George kinagtago ka na sa Bye ka nang swag ka ng mga tay. Ba't lang? Agay, ang patol. Bakong min. Pero dito na po ni nanay. Sige lang, may basketball niya. Lingaw kayo. Magligo yung swimming pool niya. Lingaw kayo. Okay, Yes! Yay! Mag-swimming kami mamaya. Oh. It's our birthday today. Years old. Years old. Mama, ano play to Tito Der? Yan yung camera, mag-talk ka sa kanya. Ito ako daw. Ha? Yan ang pagkabutan na siya picture ba? Kanya, kita mo yung face mo. Ano pala? Talikod daw, talikod. Hindi man makita yung face mo pag talikod. Okay, in the name of the Father. Oh, yung mana ka? The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Para din mo. Okay na, go na. Naguna ko na siya, guys, para... Pusga. Ako na. Thank you, Lord, for this wonderful food and wonderful family, for this special moment, this special day for George and Rain Palangka, celebrating her 4th birthday. Thank you, Lord, sa pinakasipat na mga anak na bright, Nasipat ng yapo. na always Katawa si... smiling, always smile, smile. Nakita mo at katawa si... Always full of joy and love. Tita Thank you, Jimmy. Lord. May you bless her with abundance of wisdom, good health, and Lord, and full of love and fear in you, O Lord, and enthusiasm, O Lord, and may you bless the Arkin also, Ate Kisha, and Ate Iyam, O Lord, na for this day, O Lord, na mag-give ni George for them, O Lord. Lord God, we thank you and we praise you for our family. Protect us all the time and keep us in good health and engulf us in your loving mercy and care. Amen! Happy birthday, magising mo na. Ate! Bakit ka nandyan? Sabi ko na. Daddy, wala ka Nag-imagine siya. Nag-imagine man siya. Lapay din ako ng cellphone ba? Ay, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sana boy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bless. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Smile. Smile. Smile na. Oy, wish mo na, wish. Wish mo na, anong gusto mo? Wish. You wish. Anong gusto Wala mo? nang COVID. Anong gusto mo Para sa wish? maka-play na. Ano pa? Ano pa? Ano pa wish mo kay ate? Sige, Dul, lapit konti, lapit. Agay, Ay, sige. Ay, hindi ka nagawa ka ni daddy. Come on. Parang mermaid lang. Sige, lakasan mo. Yay! Uy, ako na po. Si ate na naman. Yay! Si Lula na Next po. time, Si Lola na po. Lula? Ay, si Lula na po daw. Ang pinakadakong damula, kunya na. Dong! Kuya! Oh. Uy, hish. Siya na tanan. Mga kuya mo ka Yay! Lawan mo ba? Ang laway. Ang laway na lang po. Tama ka ba? Sige na. Picture, Dad. Picture sa atin, Dad. Picture nga doon. Come on, doon sa likod.
Doon sa likod. Come on. Eh, dong ka dong. Kapit dito sa pagkain. Ready? 1, 2. Smile, kita tit. Tit. Kita tit. Waki. Lower tit. Ganun. Lower tit. Ganan. George. Ganun ba? Ano man yung waki ni George, eh? Ayaw lang. Smile. Uy, pasamahin mo ako, Bi. Pwede ako maligo? Ay, hindi ko. Dali dyan, maligo tayo dyan. Ay, hindi ko na ako. Hindi man mag-vlog ko. Tanga. Ay, sige. Ang bango. Wow, sige. Ana. Let's go! Hi guys, naligo! Si Georgine! Hi guys! Ayun, nag-joke. Ayun na ako na ron ba? Nagbalunggan doon. Hi guys! Ayaw kayo masugdan akong mata. Okay naman na sa mata. Kana na yung gusto. Ayaw ba? Oh, dili na lagi nakadakutan. Mak, yung gusto ah. Mak, sama na. Hi guys! Naligo niya! Wala ang buslot. Wala na, kay... Gamay na! Hindi na wala siya magkuhan. Gusto siya. Salong! Hi! Ang bingos natin. Kaligo ang akong mga apo dyan. Oh, ito yung gawa sa mga tiil, oy. Oh, Nagbaba na. limpyuhi. Asa? Ano ang hugaw, oh. Hindi na makuha. Hindi makuha. Tama na. Oh, tama na. Gawa sa CRC. Ayaw, gawas! Bantay ka, masulod ka no. Gano'n ni Musil. Ugasan ka na to. Ali ka rin. Kung masulod ka. Ali. Sunod. Oh, ugasan na to din mo. Sige, ang pagtayon. Ayun, matuwad. Sige, ang ali. Ay. Ali. Tamo kay mga apo, guys, eh. Ali. Tama na good, oh. Oh, lagi. Oh, hindi, may slide siya, may slide. Ah, tarong dong. Fire! Ayaw na, tama na! Tama na gali dong. Ang binagripo. Maligo man! Ouch! Ay, sige. Yatag dong. Ang panty ba? Nag-ambihas. F. Kita. Namintana. Inadyo ka galoy, pagpante na lang. Ayaw pa na! Palungan na. Dong, ay. Garo. Ayaw na ba? Sige. Balungay doon. Oh. Nabi niya. Puno naman na doon. Dong, tama Ayaw, na. ayaw, Jack. Ayaw, kayo malumot. Wala, tayo to gano'n. Tayo gano'n. Arkin! Masai! Dong, Ayaw, mabuslot yun na sa imo. okay, kulos. Hait ang imong kondo. Si Bacon na dalahin na nagyan. Ano lang kondo na tika. Napa-highlights. Dalaga sa dito. Gilatan ta na. Ipugas pa yung tawag ka na, pugas. Kakagid ba siya? Nakalimot ba ba ang sabaw? Kasi wala ninyo napakaon. Yan, ikaw Nadyo pa na sa gulanan ng kakagid. Nasigoy isda nga dili budis iya. Ingani ka mo lang, oy. Di karne magginagiro, wanang feeds, karne, wala nag di kay siya mukaon basta kay feeds. Taon na, kasi pa yung taon. May pa feeds. Sa una, wala din Summer Slam! Pero tusog ng taon. Tutang, Ito daw. Hi. Hinahay daw. hi guys! Magpagtai! Hi guys! Oh, Oh boy! Manghigop lang kang taog.
Trade. Bala ka. Unsa man ako eh? Virgin. Virgin. Uy, ang panty. Ang panty. Namin ka na. Nay mangihit. Do, ay, pangina do nga. Wala dun. Hala, wala Manilo ko. tanan dong. Mangihit ako dito. Ikaw, Jordan, nagsisingi ka ka. Nay nangihit diri pa kay bawo na ganso. Sila eh. Kasing ikaw. Bawo pagtai. Nang namilit sa lubot. Awa na. Awaan na siya. Arkin. Wala, Awa na ka. kahol! Ay, sa kinag-vlog ko. One, two, three. Children! Hi, mother. Wala, three. What? Children. Hi! Guys, diligon mo children ko, guys. I'm ate! Sis kuya! 1, 2, 3! Puta. Ah! Oh, sa'yo na yun, oh. 1, 2, 3! Ulat lang. Ina. Nara guys. Ato mong Kasi sakon na. tanawa guys, na nag-vlog guys, nagkaon na. Ay, pulos. Alay kuya! Wait! Nakuha! Wait! Kanan, Teya, snorkeling forever. Ayaw mong naok yung gawman. Pulos. Oh no. Neswang. Lula, kuhanin ko na kung dalunggan ko, Lula. Lula. Wala na, Chacha. Lula, anayin ko na kung dalunggan na nasudlan na. Nasudlan na. Yun, mo ni George ko. Hindi, kuhanin na, Bin. Sige na guys. Una to. Maundang na daw sila gligo. Kay Dili pa, mag-swimming ditugnaw na. Sa sunod. See you on my next vlog. And like and subscribe. Don't forget that. Bye-bye. Mwah! Subscribe to my Lola! Hit the button, subscribe to my Lola! Hep! Ambe, dali, dala! Dala! Very good! Hep! Dali! Very good! Nagunita akong dahugan. Bebe. Hi guys! Mag-upong maligo sa iro. Niliguan ako guys, pati ang amo guys, naligo na guys. Welcome back to my channel again. Para malaman nyo, nagliligo ako ng iro. Oh, aso pala, aso. Shh. Gane, Chico! Ang pangalan niya, Chico! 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 Tapos ng ligo ni Chico. Lubat. Curly hair naman ka. Ay, mulsa naman ka. Lain na kayo. Lain na kay katanahon ba? Curly, hello. Up, up, up. Ambe. Ambe ba? Hep. Ambe.
Dali, dala. Dala. Very good. Ep. Dali. Very good. Nagunita akong dangkan. Oh my God. Bebe. Ayaw. Be. Kanina po isa, oh. Oh. Be. Kanina po isa. Be. Ah. Ambe, daya lang. Atik lang ko ni mo, be. Be. Oh, tara. Tara po. Ambe, balik. Ep. No, tara, oy, labay na po na ako, oh. Ambe. Kapoy na. Tara, dali. Ayaw. Gumawa akong slipper. Ambe. Ambe ba? Ayaw guba, ha? Panima ba yan? Ipanipa na ka lang. Ambe. Soy! Ilalagi guba akong giguba ni mo. Palo. Palo siya. Ha? Ambi na. O, tapa. O, dali. Agoy. Tapa, o. Bravo. Tu. Ah. Ambi lagi. Ambi ba? Palo. Cukup na to. Kapak. Stand. Tara. Hep. Isa ba na? Isa na po daw. Isa daw. Wala lang. Iroon pa ni kag bata mabaak ra ba na. Oh, Ayun lagi daw ay break kay bata. pagsabit na po nga. Ma'am. Dara. Up. Hati gawat. Ayaw lagi. Left. Bina. Bina na. Ay, take ko ba? Tutulan ka kayo. Kanilang pong kukuha ang kuhan. Chico! Pak! Chico!
Pak, pak, pak. Shhh, asa naman kung may nangyayari? Katong isa siguro. Magpansot. Gano'n, oh. Shhh, dili pa ako na. Ari, up, di, up. Hindi man ito kasabot yung up. Buko mong kakayo. Alkas lagi yung dura ulit. Gana naman. Gambi na ito siguro. Muna ang gusto niya, kanilaan siya. Muna ang gusto nga na magdula-dula sa iya, ha? Yay. Agay, sakit lagi niya mong kuko, oh. Wala ka hinguko. Matro na to, be. Dili. Hindi ang sakit kayo yung kuko. Katira na to. Ay, kuko. Lah. Ato tang gunting mo na imong yao. Siguro itong guntingan yung gigabi. Wala mo. Dili, oh. Dili, oh. Guntingan. Guntingan niya, anak-anak. Itong guntingan, eh. Ako makapagunting mo din siya. Guntingan niya, oh. Bye-bye. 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 Oras iba dahil na siya. Kung guntingan. Para di yan magkuha niya. Simod. No! No, Chico. No. Chico. Labay. Nara, oh. Ay, no. No, ay. Chico. Ay, no. Chico.
Balikan na po sa mga taga. Like and subscribe to my channel. See you tomorrow and other tomorrow again. Bye! Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola! Hi guys, good morning, good afternoon, and all good. Birthday ni Georgie Nakasunod na dito ngayon! Nakakanin na po ko guys kay birthday sa akong apo. Isang birthday ron? Birthday ni Georgie! Oh. Sister ko. Sister mo, birthday mo ngayon? Ha? Sige daw. Hi daw ka. Sige daw. Hoy, bakit? Nagkaon pa daw siya ng candy. Kaon pa daw siya ng candy. Gano'n mo ng TikTok. Sige, busy kayo guys. Oh. Nagbuhat may ani oh. Sige, kabutuhan! Sige, kabuto guys. Lahat pa doon sa buwan. Gusto mo sangko niyo? Lahat pa doon niya. Okay, masangko. Grass mango na siya. Ala guys, isang unsa na ng style ani kay gusto man gyud na ay balon-balon guys. Kuyawan lagi ka guys. Ayaw, lagi George! Tara ang ka-birthday guys oh. Sige na. Tabang-tabang. Gusto niya na maraming balon. Anong gusto mo? Maraming balon? Oh, tingnan mo. Ang gusto mo maraming balon? Ala. Para guys, oh. Sana lang kung sa style, ani. Para lang malingaw ba? Malingaw ang mga apo. Malingaw mga apo kay i-hire ko guys mag aning balon nila. Wala yung mama diri. Guys, mag-swimming pool kami mamaya. I-vlog kami. I-vlog mo. Akin na yan eh. Ang pink. Pink. Ang pink yan. Sino sa pink? Ay, ito siya. Parang pingko. Wala ko yung nasunod. Parang pingko. Ay, marami na pink. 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 Bigyan mo ako. Oo. Ayan, mamaya na. Oo. Say hi guys. Sige na. Hi! Uy, meron akong challenge. Dapat ilaban Ang sana lang ni Sumpay-sumpay na lang ako kay apoy kayo Pilipin. Nanay kay gunting ay iyang gitusok. Yan ako gitusok.
Nagdaman jud dagom nga. Oh, daga na kayo oh. Kaya boy, sa Christmas tree para mo to. Everyone. Ayaw. Kuyawan paani ba? I've been reading books of gold, the legends and the Okay, myths. kanta daw. Hercules and his son, Hercules and his gifts. Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I was in myself, I wanna live, but she said, where she wanna go? I want you on ice. I'm not looking for somebody with some superhero. Follow you into the bone. Sure, nothing gonna come. Hindi ko, where she wanna go? Hindi na si Jipon. Kanta daw, kantay. Some superhero. Just something I can turn to. Somebody I can kiss. Wala, ganda oh. Ay, happy birthday! Sige na. Sige na kami na din. Ano na sa birthday? Bila, birthday ko ngayon sa bilo. Hi! Birthday ko ngayon. Sige na. Ako lagi ng kantahan na. Kasi na. Kanta daw, kantay. Some superhero. Just something I can turn to. Somebody I can kiss. Wala, ganda oh. Ay, happy birthday! Sige na. Sige na kami na din. Ano na sa birthday? Bila, birthday ko ngayon sa bilo. Hi! Birthday ko ngayon. Sige na. Sige na. Something just like this. Sige na. I wanna live, but she wanna go. I want you on ice. I'm not looking for somebody with some superhero. Hercules and his son, Hercules and his gifts. Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I was in myself, I wanna live, but she said, where she wanna go? I want you on ice. Something just like this. Ako lagi ng kantahan na. Kasi na. Follow you into the bone. Sure, nothing gonna Ano come. Hindi ko, Kanta daw, kantay. Some superhero. Just something I can turn to. Somebody I can kiss. Wala, ganda oh. Ay, happy birthday! Sige na. Sige na kami na din. Ano na sa birthday? Bila, birthday ko ngayon sa bilo. Hi! Birthday ko ngayon. Sige na. Sige na.
birthday ko ngayon, sabi na. Hi, birthday ko ngayon. Sige na, sige na. Ako lagi ng kantahan na. Kasi na. Hi guys! Welcome to my channel! Aron akong buhaton. Magbuhatag Christmas tree kay hapit naman daw ang Pasko. Dili daw, hapit naman Pasko. Nay, wala tang maggugod. Ay kalimot, please like and subscribe. Dara, wala na ito ang paraan nga Christmas tree. Atong buhaton. Ayos-ayoson kay piko-piko na. Tuig pagod. Kita kapalit og bago guys kay sa maanta. Pwede ang maadto dito pigols lang. Kala ko ayos-ayos na ito itong Christmas tree. Okay, hapit na ba kuan? Saan na pizza ron? Sa pizzahan na ron. 22 sa November. Hapit na di ay. Gamay na lang kahit kulang. Nya, takabuhat o Christmas tree. Kanilaging mo siguro tayo kuha na ni. Anong luya na gani cut dito sa itaguan na to sa Christmas tree ba? Kanang naluya kay may mga kaon na tungod sa pandemic ba. Luya na. Lugay pa kayo siguro ato ang sa bubang nga problema. Pandemic. Maraon. Asa na itong sumpay, ani? Ano na? Hindi pala, ito ka layers eh. Wala kay layers eh, ni. Ay, baga. Ulit ang looy kayo. Ay, abugan ta. Okay. Ayaw, what's da ang luya? Uy, kay wala ba yung luya kayo ng baligya? Di mo mag luya na, ganihit. Ang kalabasa, ganihit. Gamay-gamay naman diya ini siya. Kung bukaangay na dito sa kanto siguro. Ana-ana ni siya. Kaduha. Kiki-kion lagod na siya. Ay mga bago kayo unta pero ayun lang ta kay. Sud man ang kwarta ron nakapalit og bago. Wala. Sud jud. Dili paano masabi.
Wala hindi paano masabi na lisod. Lisod yun. Dahil, sasaman tuwa ng lisod. Bigyan na akong pera. Lisod kay pandemic. Wala kapalit. Bago. Labi. Papo na. Toyo, gamay. Straight gamay. Mas ayos na rin siya, oh. Piko siya. Ito, ano. Ay, wapo ba? Masalag pa sa. Ay, isa. Uy, paduoy pa dayan. Ang saan mo yung star? Ano eh? Ano? Takot ba na? Star. Saan na diretso bobo? Ako na yung magkuha na naroon, wala sa ako. Abrihin na, ibutang sa panaksan kong kuhan ko. Kung powder, ibutang ka, ako mag-estimate sa tubig. Hindi pa nagsan. Hindi na yung madahon. Panaksan ka na, no? Itong powder, oh. Tinulog gani, ibutang sa panaksan. Ay, Hello? ano magtunog, ibutang ng tubig. Panaksan, no? Babe. Yan na. Butang sa ang katubang powder sa panaksan doon. Ang sana ba sa? Ang sana panaksan? Ito mo panaksan, o saan yung panaksan? Ano may lain panaksan? Pacific, hindi pa. Hindi pa ka matagak ang agiyang bagyong Ulysses. Daw? Akong gistingan ko yung bago agi. Di ba matagak kung agiyang bagyong Ulysses? O, hindi ay. No, ang ginoang na tani guys ba? Para siyaw-siyaw, dalang kagoon. Lipay-lipay. Ang problema na sa dani ay handa sa Facebook. Hindi na na. Wala ang tagulay handa guys ba basta kuan. Kasimba gani lang. Kapag simbahan man gihapon. Isambot na noon yun.
O gingon, bahala golay kwarta, basta musimba lang sa Pasko. Ano di naman ta kaingon ana kay di man ta kasimba. Mas mura itong kalipay pag simba. Ay Pasko lagi. Sa man di naman ako ta kasimba. Mapur ba dyan kayo ng paduong kani ni sa Digalyo guys. Na masimbag kada buntag gani sa 9 days bitaw na siya. Oh, malipay na ko ang anak kay magkurug-kurug sa katugnaw sa ikay kagmata. Nya. Kuan. Kay manto na lagi simbahan. Nya, apyuro na ni mong buhok. Itugnaw man niligo. Pahumot lang dayon ka, maglamos ka, pahumot ka. Ang kadlawon humot rest kay kasi moton kay. Kadlawon humot ka kayo. Parang dili naman tama kay nana magsimba. Na. Panay klipay. Dili naman pwede daw magsimba. Bis musimba ra ta sa guway kwarta. Man onda ka simba. Ma-remember jud na ko na matag sayo ba niya. Kurug-kurug ka pa sa katugnaw. Ay, magsimba na. Labi na dito sa among simbahan guys. Oh. Mingaw kayo. Sa Pink Sister. Dito. Namay Silvia diha taga Kadlawon. Ya. Usahay sayo ka Amy. Una pa Miss Pari. Sige may gulat sa Pari. Ya. Kaning Pari. Gulat naman nagbaktas di ay siya. Daka guys kay minguman kay Kadlawon ba. Wala pa may Pari. Na may anak nag-anak man to nga iro oh. Experience yun na ko na oh, anak yung mairo. Wala, kuyawan ko kay kung nag-aw lagi mairo. Yung sa iyo, buntag, bangit-ngit pa. Yung pa'y pare, nagulatulat ni dito simbahan niya. Mandi si father, dito rin siya sa unahan sa walang parking. Ya, na-late naman siya no, nagsuta naman daidaan siya. Yung mura nagig ka ng siguro ang lingon nato ba nakakita ba sa iya nga nanagan yung mga iro pod kita siguro yung nato nga na may singit-ngit nagsaninag puti iaw lagi yung mga iro siguro kita ang mga iro ba sa lingon nato nga nanagan sa dipas pare ni gulok dito singit-ngit aw gulo gumindog balibo. Kutong ko, father man to. Ipang-aw lagi sa kuan sa iro siguro ang di ko na to nanagan kita ni father. Delikado ba na sila si father. Lahan. Lawas di kitang ang tinga sige kung di mo na to kisam na gasawin-sawin. Kadlawon dako. Nabanggaan siguro si ko ganila ba. Nagan ang mga iro sad kay nag-awsad. Bukad luka, lain kay paminaw. Katindog sa balibo. Ano mga iro? Tanaw na mo sa unahan. Las father man to. Las kalibunan na. Nagbaktas dahil siya. Kadoora man niya ang higdaan. Sa seminary raman ko siya. Si father di ay yawo sa mga nilituan sa mga iro kung di ano si buwag siguro ba pagkakita sa paring gabaktas buti gud kay sinina ni father niya gabi ko to ngit-ngit ko kayo mahayag siguro ba magpagsuga ba siguro ba nga ang hayag naglakaw siya nanan pabitaw mga iro
Hanggang di mo itong mga doon nato ba? Buto, giganahan, di mo simbag kadlawon. Kaya uban anak na ika. Mga karag nga, kung ana ba ka ng classmate na nimo ba, kada buntag na dito, mga classmate na mo ba? Uy, naala akong classmate. Naglingkod na sa unahan. Baga po kayo ito. Kayo, simbas kadlaw na kayo nga. Permanente, mamunimba po itong mga teenager, mga tiguang, mga classmate na mo. Sa'yo, kasi katapad, mga imagine, mga 16 days, ilan mo ka days? Na 9 days mo magtapad. Nagkabuntag sa'yo. Hey guys. Diba? Guba nga. Sali. Guba nga. Bowls kay kulangan, Torimatsihon ba? Ay na lang. Guba manggod siya guys. Wala na yung sudlanan. Wala na yung sayang man. May puno niya. Ang bugas akong kamot eh. Itong ayuson. Okay. Sayang man naguba. Pwede pa man siya hilo. Ano ako? Ang sali. Sud magaya day ayuson eh. Ay! Saan isud kayo? Mauna niya akong gibuhat. Gana daw be. Wow! Diba ang ganda? Wow, Lula! Oh! Brown out! Brown out siguro. Kaso? Diba? Ganda na may bilhin ako dito. Tapos lang. Uy! Nangamatay mga gwardya! Kasi nagpusil! Tara. Ako nagpusil. Gwardya. Bum bum bum. Isa. Tumba. Paman siya. Ipalo ni mo to, Klaus? Ipalo ni mo siya, Klaus? Muna ni si guys, ang nabuhat na ko ng adlaw. Diba, gwapo? Okay. Si Samok nga na, Mother Christmas tree. Ano na hinaguan? Diba? Gwapo na, Christmas. Dayo na yung Christmas. Ano po diri ko iko Andre, Tara. Uy, ang sabi mo na. Nawa. Oh my God! Party na dyan Pasko ha. Diba? Ito pa sa lamisa. Sa lamisa. Ano siya? Wow! Kupa ni siya guys, kupa Wow! Kupa. Siglan. Diba? Gwapo no. At may pang disco. Parting! Diskuhan na. Dapat sa natin. Pero, bawal mag-disco-disco. Imagine na lang ka. Imagine na lang ta guys. Diba? Wow, sigahan. Siga na. Muna to itong vlog ka lang guys. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Mwah!